Guys, gikan ta diri karon ano, Barangay Panas. Ano diri. Dahil pa tag-hotel ang barangay hall so di nat mula sa tutuyok yuton diretso adto sa daw na ta sa Consolacion. Ay daghang mga nindot sa diri nga mga mountain views no, na Barangay Panas. So going na tas Consolacion no, trabaho may landaan, ang lapo ka strand. So hinahinay lang na guys, kay putin daguga. No? Ay mingpon nga nag-uwan. No, pilit trabaho ka strand. Lisod gini agiri lang guys. Landaan. Hinay lang ta guys kay layo pag ato. Makita naman no? Wala kay mga tao dali. Naigito ko dan dikuil na mag-unggi ko nga dikuil. Dugay ni guba daw. Konkreto din. Asa di ko to? Diri sa may kuara, dito. Salamat ha. Musayaw gid guys oy. Bisa goy tukar. Gini guys tubod ba ni diri nila. Tubig. Bitang hugas gamay daw. Kurang tiil. Ayan na. Wala mo. Namata. Ay, ayaw din yung kasada deh. Si Dani, bigyan po yung kapitan rin. Marshal dong, buhi pa Marshal dong. Tiguan na kayo. Ha? Janti mo kayo ito. Naroon siya kayo yung bahay katong karaan. O sa iskina ba? Balangkap. Agirang hunto ko sa tanaw ko na ilang Panoy Kuy Heights. Upam di human. Tanaw ko magikan Panoy Kuy. Daghan nindot na isang bayanan ya. Salamat ha. So guys, going to Garing ata. Padulog pero actually Panas pa ni. Atong makita dire unahan ang Divine Mercy. Nasa subdivision dire sa under sa developer. So far nindot ba ilandan? Oh. So kini guys, muna siya ang kuan, tawag lag tirungan, no? Tirungan sa litson. Ug uban kana mga lipat gamit og tangkal manok o balay.
So diri nagikan. Kana ang barbecue steak bitaw, kalabanan nagikan na diri. Puti biya kay taon na buhaton, ya pero gamit kay nato tos tuas ubos kay may gamito nato pagluto og mga atong barbecue. So guys, mo na yung makita no? Oh, tabla, biluan to dapit pikas. Nindot kay ka view. Nagpaging guys, o nag-aso na ba yun na? Ito na nga portion mo, nagkuha na, lanipga na rin na dyan. Cebu City naman to. Pikas portion na, sa nipga na sa kawayan, mga na ang kuhaan sa liluan. Daghang kahoy dire guys, man-made forest, no? No? You see the beauty of Mountain Barangay and Consolacion. Indot siya guys. So, suroy lang ba? Construction dito. Di ayo na gid guys. Pero di gid kay sa ligon og pundi o di ngani kuan mo siya murag jurite sana. Yuta sinaw kayo, no? Ato tapsing agamay guys. Bantay ta kay laom mo kayo. Amping kita guys, pwede daguga. Sagulapok na magod ang konkreto. Nasagulan og lapok, bakit nga puwang ang lapok kita. No, pilit kistanan. Delikado kay pangos. No? So guys, makita nato diri ang ganang golf course no sa Duros. Muna siya na makita na to portion kana siya liluan ang part Santa Cruz. So muna siya. Makita ang gamay nga portion sa 65 hectares nga golf course sa Duros. Muna siya guys, oh, ang Duros Golf Course Leisure. So, nakamo guys, kung gusto mo mukuha og pundo, ngani ay unani ang mga amenities og 65 hectares ng golf course. Oh, just PM me. Oh. Natay ka offer na guys, diya San Vicente Liloan.
Gitinuod ang is gobyerno wala kumpiyansa hiyo. Ligon kay lang gibuild guys, murag para pang kuan gyud, pang highway. No, pag kuan nga lisod dili mo i-road, no. Sa unang panahon during my kuan mga 1990s, no, assign ko diri. Luoy kay muguwa dai, di kami kaagi hapit, no, kay maglandslide. Nya dili pa concrete ang daan. Pero karon niduta na. Nandun ta kay lugar. Yang yuta diri puwa, no? Puro tagka dito guys na diri mga views na natong matan-aw diri, no? No, Municipality of Consolacion. Indot yung view guys eh. No. Muna yung among santo patron guys, San Narciso. Ug ang atong patron sa mga Cebuano ug tibuok Pilipinas, si Pedro Calungsod, San Pedro Calungsod, no. So, balik sa gamay guys, kaya makita nato ang front nga view ba sa San Narciso, no? So muna siya guys, ang ang santo patron sa Consolacion, Senior San Narciso o si San Pedro Calungsod.